and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Dili! Di ko makadawat ha! Dili! Paeng! Paeng, naon sa nasad ka? Paeng! Ala, nakadungog na sa mama. Kalaki ka lang. Paeng! Abli, hindi paeng! Ma! Okay na ko, ma! Kana ba? Kalma. Kalma lang yun. Paeng! Abli, hindi ba? Mama, mo pahuway sa ko, ma. Ay, kabala ka. Huwag ko na unsa. Pastilan ba ya, uy? Kibalikan ka sa demonyo? Oh, nakadungog man yun ko nga nangisog na sad siya. As kagibalikan siya, no? Muadto kong imok. Ha? Nakadungog na sad ko imok. May gikasabaan siya. Tanawar tingali na yung kwarto ng Sabel. Oh, Tawaan din na. bitaw, no? Oh. Tawaan. Oh. Pag-ilis na nabog kwarto nang. Unsa? Di mo ka ngay mahadlok. Nang kay... Ang demonyo may mahadlok ni mo. Ay, bugal-bugal niya, boy. Bitaw sad buboy, ikaw ba? Ayaw lang sa kong bugal-bugaliin taon, sorry oy. lang. Bil Sorry ka, lang. boy. Oh, Sorry. Pero seryoso ko ha. Basin, tawaan na yung kwarto. kung tawaan, unsa may buhaton imok? Hinginli. Ha? Ah. Wisikig asin. Daghana nang. Pahawa mga panuway! Gawas ining kwarto ni Paeng. Ma! Anong nagsabot mo sa asin? Aray! Ma! Kung kinsa ka mang nagsamok-samok sa akong anak, pahawa din he! Balik sa imong gigikadan o pagpuyo dito! Pahawa din he! Ma! Ta! Ma! Naunsa ka, oy! Basin pag, dili ka na sa mukon human ko magsabuag asir. O niyang gabi magpalina ta din he ha. O niya mo palit kog kamanyan. Unsa man? Nagtuog ang may engkanto din sa akong kwarto. Kung unsa man na siya, engkanto ba na siya o demonyo basta kay ako gyud siyang hinginlan. Muhapit sa diya ko simbahan. Mangayo kog bindita para mabinditahan ning imong kwarto. Ma, ganun di ka mutuon ako. Nga ako na nagkikita ang konsensya ng akong kastorya. Way demonyo din eh. Way engkanto. Ako na to. Ako na to konsensya. Sige mo siya, sumpak na ko. Magkasumpaki mi. Maong masuko ko. Mag-away mi. Ma, ganun nila ka. Ayangang! Kay kung tinuod ang imong gisulti, kinahanglan giniti kang ipatanaw og doktor sa utok. Nagtuog ang nabuang ko, ma. Sa man di itawag di mo sa tao nga magkigsulti sa iyang konsensya. Nakadungog ka ba og tao kay gud ana, ha? Wa! Ikaw ra! Og dili ka na normal, anak. Og kung dili normal, sa ato pa, abnormal! Nakasabot ka, Paeng, ha? Ha? Bitaw, no? Naka-G na ka? G na yun, O, ha? Gina, ma. Gina, mi. Gusto bitaw ka, ma. Huwag po kasugat og tao nga makigsulti sa iyang konsensya. Murag ako ra. Mauna! Lo, Oh. sa ato ba? May tililing ko, ma. Oh! Pero, ma, kuhan ka ng... Murag wa man, ma. Wa mo ko'y tililing. Akala mo lang wala, pero meron! Meron! Ma, di ko
makadawat nga may tililing. Labaw pa kong dili makadawat paing. Pero nganong makadungog man ko sa kong konsensya, ma? Nganong makiglalis man siya kanunay na ako? Paing anak, tingali bayag daotag elemento gyud nga nagpatuo lang nga imong konsensya. Kusog mang lingla ang demonyo paing. Gilinglara ka. Nagpatuo siya nimo nga ibo siyang konsensya. O kung dili man siya demonyo, tingali, engkanto siya o baka impacto. Bitaw man, no? Posible sad. O kay dako man nagposibilidad. Ipadayon na to ang panghingili niya. Mulakaw ko, magpalit ko kamanyan og insenso. Mangayo sa kog binditadong tubig sa simbahan. Dinhi ka lang ha, mulakaw na ko. Ma, tapa, Oh, imor kong biyaan. oh. Tingali ko sa akong niya. Karon nga, naibaw na to siya sa tong plano. Ay, yung kadlok, ay kadlok. Sukol niya, sukol. Sukol. Oh, Oo niya gamitan ako gahom. dagan nga tong imok. Ha? Hindi mo gin makaya na kung nga mo atong imok. Samot na nga. Lupig na kay ko niya. Kung dagan ko. Mga ikong pakitabang niya. Ha? Og di ko makalimot sa iyang pagkulatan ako. Kinahanglan makapaos ko niya. Sa madugay o sa madali. Ahay ni mo paing. Ikaw na sab! Wa magid kay kausaban? Pahawa pa doy! Sure ka? Ako gyud imong gitawag og panuway? Kinsa man nato ang may daotang huna-huna sa iyang isig ka tao? Di ba ikaw man? Imo ra gitong gihago-hago og lakaw sa mama. Ikaw ray makapapahawa nako paing. Bisan magdapat og usa ka tangke nga holy water si mama aron ipasirit ini imong kwarto. Naara gyapon ko. Og bisan mabuot pa ning imong kwarto sa palina, naara gyapon ko. Bisan usa ka sakong asin pay inyong isablig dinhi, naara gyapon ko. Di ko mawa hangtod nga mag-usab ka. Utsay ba ako, Osmond, ha? May nahimo ba kong sayop? Hala ka diha. Nangutan na ka pa. Sure, uy. Di ko mapadani mo. Imor kong gilingla. Panuway ka. Dautan ka. Na, ako pa'y dautan. Ako pa'y panuway. Husto si mama. Husto si mama. Imura kong gilingla. Imura kong gipatuo nga ikaw ang akong konsensya. Pero ang tinuod, demonyo ka! Demonyo di ay, ha? O sa imong buhatan, ha? Paghuwat sa akong buhaton. Hindi ako maghuwat sa imong buhaton! Imok! Imok! Tapang imok! Chocolate budbud na gikan sa maasin. Tilawin ninyo, lami kay na. Di mo si gani biya. Dasa akong tiya. Naabot man siya gikan sa maasin. Nga iya mi gidadaan na. Daghan man maong gitagaan sa tamo. Wani mo tagay si Paing? Bago ba siya kagawa sa ospital? Wa na lang. Kamura akong gitagaan. No, tagahan man eh. Tagaan lang nato sila. Ibaligya na sa niya, kuya. Ay. Mausap. Ay! Hala? Noon sa magapaing! Imok! Tabang ko! Noon sa maga! Oy, may nigo ko di mo? Noon sa maga! Ito, lalas pa lagi kaay na siya imok. Oh, Biya? noon sa di ka! Wa.
Usiwa. Yay, okay ra magkalit. Pwede siya agit nimo kay mga ikapakitabang mo niya. Wa. Unsa ka? Tripping lang? Ha? Boy, boy, boy. Paim na siya tubig imok. Ah, tubig. Boy, pagkag tubig, boy. Oh, naganda na ko na ano. Ah, Nagandam ka? Oh, Iga. kinibasa mo kadba sa script daan. Di ba kung magkinalog tubig? Unsa? Sige, sige. Mamangka ha. Nga, basta. Paim na nas paing kay. Oh, no, nagtanga na daw ah. Nagtanga na. Inom paing. Ah, Inom. pwede si Bea lang mupainom nako. Mamili pa. Ay. Inom. Di karon ako tabangan ron. Papauli unti karon. Sige, muinom ko. Muinom ko. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!